Gisulod sa nagkahiusang puwersa sa mga personahe sa Bureau of Internal Revenue, Digos City District Revenue Office o PNP 11 Regional Maritime Police kining usa ka bodega sa mga smuggled nga sigarilyo sa Barangay 3 de Mayo, Digos City sa Davao del Sur kagahapon sa hapon, Enero 12. Diin na-recover kining makinarton na klase-klaseng brand sa sigarilyo. 820 ka master cases sa smuggled nga sigarilyo ang nakumpiska atol sa operasyon ni ining higayuna ang gimanabana ang anaa sa 22.5 million pesos ang kantidad. Subay sa report, taod-taod nang gipanid-an sa mga otoridad ang tag-iya nga nagdumala sa bodega nga gi-raid kagahapon sa cigarette smuggling activities sa Digos City. Matod ni Police Lieutenant Colonel Hamlet Lerios, ang hepe sa Digos City Police Station, gikan sa Zamboanga City ang mga kontrabando. At kung tag-iya, na ilan si Egloy Tabuada na taga Barangay 3 de Mayo, Digos, na subject ng operation. Posible po, pero mo po ay mga ginapailaluman natin ng mga na investigasyon. Asa niya, iunsa niya pagpasulod diri sa Digos. Base sa initial investigation, ang mga sigarilyo gikan daw sa gikan daw sa Zamboanga. Matod pa ni Lerios, padayon ang ilang pagukod sa mga tao nga responsable sa pagpalusot og mga kontrabando. Di natin patapuon. Kasugod pala sila, patakpo na natin para ma-realize nila na wala talagang digit ni mo kung mga sigarilyo mag-proliferate sa alam ang good niya sila kung magbiyahe ang base investigation natin. Nakano man good niya sila nakasulod sa wing van. And ang checkpoint naman is more on lang tayo, plain view doctrine. Kung saan lang makita ngayon, kung sarado, hindi natin ma-compel ang tagiya sa mga wing van o mga truck na abrihan unless may holdings tayo na SW. Tulo ka kaso ang ipasaka batok sa nagdumala sa bodega. Ina-prepare ng mga kaso na i-file sila yung violation ng Republic Act 1937, tatlo niya, RA 863 at RA 8293. I-file natin sila. Kahinumduman nga gihagit ni Mayor Joseph Cagas ang kapulisan sa Digos City ug uban pang law enforcement agencies nga wag tangon na ang pagpayuhot og smuggled nga sigarilyo sa syudad isip tubag sa mga report nga iyang nadawat sa milabayng mga bulan sa tuig 2022. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.